Sausa ka. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining sa kababae nga taga Bohol. Ang atong matatampo nagdasangan nga Alma. Mga anak, ayaw mo kalimot sa akong gitudlo ninyo ha, kung unsaon pagbuhat og lampara. Isod ang pabilo sa butilya, unya butangan og gas aron hayag ta inig kagabi. Nanong ngit-ngit man ta inig kagabi, ma. Unya, ang ato laging mga silingan kay hayag. Unsa din ang suga sa ilang bay? Angang, naman na sila'y kuryente, mga anak. Kanindot nila pa, no? Naam sila kuryente. Ah, Ay, kay sila, kita, gabi ngit-ngit kay ta. Pasensya lang una mo ha, mga anak. Unsaon, maupaman ni atong makahayagod. Pero dili lang kita magpakawa sa paglaom, mga anak, haba? O, ma. Hala, Ate Hilma, unsam na nagsigas bongbong sa atong silingan. Hala, o. Atong tawagon si mama na. TV, nak. TV ang tawag, ana. Wow! Kanindot no, kay naani TV ang atong silingan. Makalipay kaayo, bisag dili atong TV. Kay makatan-aw naman tag TV. Tong Binchi, tay Hazel, ato ta sa tong silingan na. Matan-aw tag TV. Sige, ate, tanaw ta. Sakto kay apling lampultahan. Tada! Lipayan ako dong, uy. Kay nakatanaw na kitag TV. Karon pag kita nakasuway ingon ani, no? Oh. Ay, hala. Kisiradaan man tati. Basta ilang bintana. Ilas ang kisiradaan. Uy, Manguli na lang ta dong, Binchi. Tay Hazel. Kalain nila, uy. Daw man kaayo sila sa ilang TV. di sila gustong magpatanaw silang TV. Dong, day. Ni aman tay radyo. Maminaw na lang tag mga drama sa radyo para malingaw ta. Ayaw na mo paghilak. Daon sa man tayo nang mo, bananal mo, uy. Saging man na, daon sa saging mo. Sagdi lang. Lami man akong pamati. Basta daon sa saging akong bananan, be. Kalo, uy. Daon sa saging. Bala mo. Dili ko mo tagad ninyo. Ma, pa, ato mi sa silingan ha. Mutanaw mig TV. Di ay piso o kada usa ninyo. Waa. Nga naman, ma. Ibayad na ninyo dito para dili mo siradaan sa pultahan. Bayad mo og piso kada usa. Ayaw na lang mi hatagig kwarta, ma. Kay makakita man gyapon mi bisag gisirad-an na nila ang pultahan. Kay molili raman mi sa giwang sa ilang bay. Onya, dili lang mi magsaba sa akong mga manghod. Sagdi lang mga anak, ha? Muabot ra ang panahon nga maka-TV rasad ta. Yay! Pero kinahanglan nga maningkamot gid mog eskwela aron makabot na tong atong mga pangandoy. O, ma. Sam, kalma, oy. Huwag China sa inyo. Tiniil mo kang nisod ng eskwelahan. Wa may ikapalit akong mamagpapa. Agabiya. Sinilas lang. Di mo kapalit.
Unang eskwela, oy! Hilak ka, hilak! Bala mo. Di pala po sana ako sa pikatunggan ng inyong isungog na ako. Akong hunahon-naon ang akong pangandoy. Maong dili ko magpada sa mga tao nga kusog kayong mudaog-daog na ako. Dili! Nag-graduate na gyud ko sa elementary. Dong, Benji, magtarong kita sa tong pag-eskwela ha, para makapalit ta og dako nga TV. Unya, makapataod tag kurente sa bay. Ote, magtarong dito sa akong pag-eskwela. Hasta ko ti Alma, magtarong kit ko. Og mas labaw kong maningkamot para natong tanan, Dong, day. Anak, Alma, salamat kay na ding kamot yun kanak. Og dili kay ikaw lang, hasta ang imong mga igsuon. Salamat kaayo. Kay mo eskwela gyud mo bisan og white chinilas. Unya, gisi-gisi pa gyud ang inyong mga biste. Karon nga nakagraduate na gyud ka. Nakagraduate na ka sa high school dahil, Alba. Na ako'y maayong balita ninyo. Unsa man, Papa? Naanatay kuryente. Dili na dito magamit og lampara ini gabi pa. Oh, mga anak. Samot nga ganahan ming maningkamot, anak pa. Aron mahawaas mo na mo sa kalisod. Aron makabawas mi sa tanan niyong sakripisyo para namo. Walang damhadong Benji og day Hazel, no? Kanus pa lang ko itong nangandoy ta nga maka-TV ta. Unya, atong bahay kay payag pa. Karon, nakapatukod na intawon tag-anam-anam sa atong bahay. Anam-anam na natong natuman ang atong mga pangandoy. Gikaluy-an gid intawon tas Ginoo. Maugid ti Alma. Tungod sa sobrang pagpaningkamot nato, nakagraduate gyud ko sa kursong seaman. Og si Dahisil, kay maestra sad. Maog yun. Huwag kita magpakawa sa paglaom, te, kuya. Ug basta ning kamot pagitag maayo. Oh, tanawan ninyo ang bahay sa atong silingan. Kung unsay porma sa ilang bahay sa una ba, maulang gihapon ang tut karon, no? Bitaw no. Uy kausaban ang ilang kahimtang. Huwag gid sila makapausap sa ilang bahay. Kaluoy nila. Kana, tungod kay dili man sila makamaong mo share kung unsa may naa nila. Pero, abi ninyo pa, wa ba ko magdumot nila. Nagpasalamat hinoon ko kay tungod nila, mas naningkamot mi nga mulambo ang atong kinabuhi. Mas nangandoy mi nga makabuot ang mga butang nga among gipangandoy. Maugin ay sakto, nak. Karon, sobra-sobra pa ang gihatang nga grasya sa Ginoo nato. May mga gamit as bay. Og makakaon na sa tag mga pagkaon nga gusto natong kanon. Nga wa na to matilawi kaniadto. Karon nga, blessed naman kaayo ta. O nahawas na tas kalisod. Gusto na ko nga mutabang tas mga tao nga sama natog kahimtang sa una sa gagmay pa mo. Basta padayon na gyud sa pagpangandoy, mga anak. Ubanan sa pagpaningkamot ug pagampo sa Ginoo. Makabuot gyud ang tanang gustong kabuoton. When I was young, I'd listen to when they played. Bisan og 22 years na ang nilabay, dili gyapon ako makalimtan ang among kalisod sa unang panahon. Og mauni ang among gihimong inspirasyon. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.